Miubos na kapin na 11 hangtod 15 pesos matag kilo sa bugas dari sa Bangkirohan Public Market depende sa klase niini. Sumala sa obserbasyon sa mga vendor karong adlaw Abril 22, 2026. Nagpakita na karon og pagkunhod ang presyo sa bugas sa merkado. Diin mabati kini sa nagkalaing-laing klase ug nagsugod na og hatag og kahupayan sa mga mamalitay ug gagmayng negosyante human sa miaging pagsaka sa presyo. Sumala kang Jeffrey, usa ka rice vendor, niubos karon ang presyo sa bugas depende sa klase niini. Iya sad gipasabot nga ang pag-usab-usab sa presyo sa petrolyo adunay dakong epekto sa presyo sa bugas. Kung katong saka pang petrolyo, saka jud ang bugas. Pagbaba sa gas, nababasod siya. Dugang paniya sa pagkakaroon wala sila'y supply sa lokal nga bugas tungod sa kakulang sa stock. Hinungdan nga imported nga bugas lamang ilang mapalit o mapabaligya. Ang pinakahalinon nga klase sa bugas mao ang Kuwaco Yellow nga nagbalor na lang og 54 hangtod 56 pesos matag kilo ug Jasmine Rice nga anaa sa 58 hangtod 60 pesos matag kilo. Sa bahin sa mga mamalitay, positibo usab ang epekto sa pagkunhod sa presyo sumala kang Jeric Almazan. Nagpalit ka og bugas, kumusta man sir na arang-arang na? Bintahan na gyud ang presyo. Kumusta man ang ato ang kuan ana sa balay sa negosyo? Negosyo. So makaginansya na sir. Nanagay mo lusot kamay. Sa pagkakaroon, padayon nga nagtanaw ang mga consumer ug negosyante sa lihok sa presyo sa bugas dinhi sa Bangkirohan. Samtang naglaom nga mobalik na kini sa mas baratong presyo sa umaabot. Gikan dari sa Bangkirohan Public Market, Eunice Felipe, UM Intern, Tatak, Aramed.